Kunan mo yung ebidensya. Tara. Sabi ko siya nila eh. Man, Oy, man, takoy tabong lima. kuha ang briefcase. Ano naman? Sa biti. Kung nakuha mo nila, Tagan kay sila busman. isuong ito sa kuhan. Ako rin safety imong dad. Tiya, tabi ya ay. Nakansi di mo di ay. So, sa may plano na boss? Duda ko tong busman. Nga atong cards. Ako to grupuhan ni cards. Kaya sa ako muna to At busman. ang sa may plano na boss? Gilang kay. Nakoy gi-inquire nga mga tao kato mga masman ba? Ha? Bernal, nasa Tapadong? Punta tayo sa hideout kasi may mission daw si Cards mamayang gabi. Hindi naman pwedeng wala tayo. Tara. Talandi. Ay, sisig, agbay dyan. Huwag pakita kang sugot. Diyan din naman tayo Subuka, papunta uy. eh. Bus. Ila naman to gidunggam sa cards. Buhi mga po na agro to anting-anting. Mo lagi sa? Grabe. Gay katuhan na eh. Taon na gito ba? Wala ako rin makatiwas ng card boss. Sunadam ka ka. Sunada kay boss. Gani gigil na kay ko. Pero kalmahi lang, kailang gusto ko sug. Nare mga masman nga akong gi-order pa. Kana. Kalmahan lang to ba? At ito na boss. Ito plano boss. Lago bima. Nagdura gyud ko. Nga naa ni card. Usa kang pagkahitabo nga nawala man ang briefcase na nagatira na ba itong bilyones? Ay kabalaka. Naa ako'y anak nga nagdagang mga tao para makatabang na to. Okay. Naa diha, nagpaabot na to. Okay. Okay. Doon din no, Ah. yung mga tao gipadaan ni. Oh, mao ni sila. Mao ni ang musulbad sa atong problema. Kita ni mo anak? Ha? Oh, mao ni mo tabang lag gidani sa akong anak. Ay. Pagtarong mo linya diha. Hey, boss. Okay. Kamu. Pagbantay gid mo ha. Kay naasat sa mga tao. Kinahanglan nga ang inyong mga mata inigaptikon. Aron makuha na to ang butang na to sa ilang mga kamot. Okay? Ano no? Mayin tag mabuhat nila sa madaling panahon. May problema. Kaya kining mga tao nagidasa akong anak. Kasalidan. Kaya muli lang ilang trabaho pagpaluap sa mga tao mga kapito. Maayo. Usbo na ko ha. Hatagan ta naman mo o skits sa lang ipuyan. Kinahanglan abdi ko ng mga mata. Kaya naa siya daghang mga tao. Okay? Kamo, kinahanglan mabuhat yun ninyo sa madaling panahon sa dili pa moabot ang akong igsoon dinhi sa Pilipinas. Ako na mo. Abdi ka ng mga mata ha. Wala kay bawa na mo ang plano na to ha. Yes boss. Oh, Busban! Lalagi mo. Oh, natin ni diri kay gisuko mi ni Don Lino. Kaya naman. Wari ko na to ang taga Masman. Oh, mga sila sa location. Bro, ano ka ba? Ano nang kaya ko ni? Pagka, mga slippers. Kami mo na ko ni mo gawin. Amo ba? Hit ba? Sige mo kuan ba? Inyong boss why check niya kamo kay nana mo. Mo lagi. Ayata ben. Hinga boss, hinga na kayo boss akong ga boss. Sige ra tag gubat boss. Mo ba? Hinga na kayo. Tataw dali mo panakuan day. Tao na gid. Nakita day. Nakalimutan na. Ano kay naa mo dire? Nami diri full agi kuanan mini Lino. Ipari mi kay muari ko na to ang Masman. Ano man di pa man sila? Ngay sila lokasyon lagi. Ayata gid ay. Bueno. Oh. Nado kontra. Kasaman? Atong yaw. May na para kalderita. Kubra ka kandidato. Kubra na ni. Puta ni. Wow, sarap. Libre na panihapon.
Uy, uy, uy! Oh, asa man mo? Kita mo yung ban? Kuhan ko na kailan mo, ban? Ako na, boss. Oh, ako may nalay. Oh, di ka na eh. ban. Ano? Kami isugo ni Don Lindo. Pastilan! Nahanap ni kanya cards! Ah, si Cards, oh! Cards, bro! Uy! Nawa, uy! Kahiagin ito, na, uy!